Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Layman. Kini nga unos, upat na kaadlaw nga mihasmag ka nato. Dili na nato kini maantos. Kamu, hunungan ninyo kini. Oo. Ang mga paghukom sa Diyos, anaa ka nato. Salamat kanimo, Amahan, sa pagluwas ka na ako niining mga higot. O Amahan, sigon sa among pagtuo ug pagpaubos. Mahuno nga ang grabing unos. Aron dili kami mga lunod.